ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanim. Gisaulog karon sa simbahan ang usa sa mga dagkong pista, solemnidad sa simbahan nga related sa mahal nga Birhen Maria, ang pagpahibalo mahitungod sa Ginoo, the Annunciation. Mauning panahuna nga nagsugod o panamkon si Maria sa nagpakatao nga Ginoo nga mao si Jesus. Ang iya gid aning pista ni adtong Marso 25 unya kay naigo man tog Lunes Santo, mao nang gihimo karon pitsa 8 liwas sa oktaba sa Easter, kay di man pwede ang pista ni Maria musapaw sa dakong mga kasaulugan mahitungod sa Ginoo o sa iyang anak. Kining pagpanamko ni Maria ato ning saulogon tungod kay mauna ni ang sinugdanan sa atong kaluwasan nagitapos ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Si San Vicente Ferrer usa sa nagsangyaw niini ug nagpuyo sumala sa mensahe ug panig-ingnan sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria aron matuman ang kaluwasan sa kalibutan. Muna karon sang adlaw atong ikalima nga adlaw sa atong nobinaryo para sa kapistahan ni San Vicente Ferrer nga atong patron dinhi sa atong parokya sa San Vicente Liloan. So uban sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Vicente Ferrer atong iampo nga ang tanang mga leaders sa kalibutan, labi na gyud kitang mga Katoliko, mahimo untang agents sa kaluwasan sa katawhan, dili sa kalaglagan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig palit nato dinig mga slots nga sa ilang pagpadayon og tabang nato, hatagan sa sila sa Ginoo sa kaluwasan, sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo,
uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nagbuot kang ang imong pulong magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na nga muyo kami, aron kami nga nagaila sa among manunubos, nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Dios. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahilladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David. Dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayud mohatag kanimong timaan ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manamkon og moanak og usa ka lalaki ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ani ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala kamubuot, apan mga dalunggan nga inablihan. Alang sa pagsugot sa imong gihatag kanako, mga hinurot ug sunog o mga halad bayad sa sala, wala ka mangita. Unya mingon ako, ani mianhi ako. Ani ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon, gibutan alang kanako, ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, maoy akong kalipay, ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing-kasing. Ani ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton.
imong katarong, wala nako tagu'i sulod sa akong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinud-anon, ug sa imong kaluwasan, nagsulti ako. Wala nako ang imong kaayo, himuang tinaguan, ug ang imong kamatuoran diha sa bagang pundok sa katawhan. Ania ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kayang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud kawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa naisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kinaniya bisan kun kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Ginoo Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang o alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa iyong mga salita, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawon ikaw o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David.
Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inilam og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa-unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang gisulti sa anghel, paglipay Maria. Kay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kani siyang pulunga og kamoy sultihan ani ba nay moabot sa inyong balay paglipay, kay ang Ginoo nanalangin nimo pag-ayo. Nya pobre kayo mo, gamay kay inyong balay, wa gani ka eskwela o formal nga eskwela, unsa man tuo ka dili, ha? Ambot lang. Mingon nita, ha? Ako gipanalanginan, wa man gani ko ka eskwela, kay wa man to ka eskwela sa Maria og formal gyud nga taas nga grado. Hinoon sila, basic gina nila. Ang ginikanan mo, tudlo og Diyos anak pagbasa sa balaang kasulatan. Bisag way formal education, kamaogin silang mubasa. Mausad bitaw si Maria, wa sad siya kapa-eskwela ni Jesus, pero si Jesus, suhito kay pagbasa sa balaang kasulatan. Kay basic man na nila. Karon wa na may ginikanan mo, tudlo kayog basa sa anak. No? Magsalig man gyud nga pa-eskwelahon kinder, pa-eskwelahon o grade 1, wa nagiginikanan ba nga maog gyud mo tudlo sa anak, maka-eskwelag sa dili, kinahanglan kamaog yung mubasa ang akong anak, unya ang akong ipabasa mao ang Bible. No? Niya mo kung tutukan. Wa na oy, magsalig, unya mauna na hinungdan kay magsalig man ta kapa-eskwelahon gyud anang formal education. Gatuo ta nga kundi ka eskwela ang bata, wa nay maayong kaugmaon. Nya unsa may sunod mahitabo, mulimit na sa pagpanganak. Iniglimit sa pagpanganak, patio na nila ang magsunod. Ang nigawas ra gyud maoy
panggaon. Pero ang gasunod, alihan nagkondom, alihan nagpills, patio nagpills, alihan nagayudi, napagikabuang ipalaygit pagyod nya og naa pagyod ipa-abort. Ana, mao na gibuhat karon sa mga ginikanan kay mga tapulan mang mutudlo sa ilang mga anak. Si Maria gikahimutan sa Dios kay ngano man ang iyang pagtuon sa balaang kasulatan nga gikan sa niya nakatunan sa iyang mga ginikanan nga medyo pobre sad, tiguang pagyod. Tiguang naman kung itong ilang ginikanan, di naman ito kapanganak si Santa Ana, maubitang pagkamabdos ni Maria, dili sa ito binuhat og tao, mo nang nahimo siyang immaculately conceived. Maura say gituman ni Maria, wala pa'y distortion. Why distortion? Kaya ka na mga anak nato, ay nato, sipyat magini akong baba, inyo di ay. Aw anak man sa naspari, igod kay mag-father man naspari. Kanang mga bata, og anha na nas eskwelahan, daghan kayong distortions. Unsa man, ang influensyas kinabuhi sa iyang mga classmate o mga batasan, mutakod na niya samot ng batasan sa maestra, sige sila tanaw sa maestro, mo distort na niya, di pag ginamaulig sa'yo, kay muhapit pag ginas computeran, nasamot. Pero wa mo'y computer, wasan siya mo eskwela, niya ikaw ray gasigig tudlo niya pagbasa, ikaw ang inahan, wasan mo'y TV, o niya sigirang Bible, niya magsigira mong duwa-duwa according to basic nga mga games o niya healthy nga mga games. Kanang imong anak mutubo na nga healthy kaayo, di gid na musuyop kay ang iyang gihuna-huna ang kinabuhi raman sa iyang gibasa nga mao ang kinabuhi sa Ginoo niya. Nagtan-aw pod siya nimo isip ginikanan nga dili ratulon, dili hakog og kwarta, magsigirag ampo, magsigirag alagad sa silingan, dili himalikas, dili magsigig bully. Di ang imo sang anak mutubo nga himsog kayo ang iyang mental, spiritual ug moral life. Nya nalimot ba yaani ang kasagaras mga ginikanan karon? Nalimot nga ang basic education dili di ay ang formal, kung dili ang family. Tuad dito ang primary, secondary, o tertiary education. Oh. Mao nagikahimutan si Maria. Ngano man, ang iyag yung basic nga nakatunan to do, to fulfill the will of God. Mao gina iyang pinaka-basic nga sa tanan niyang buhaton katumanan gyud sa pulong sa Ginoo. Mao bitang nasuko ang Ginoo diri sa unang pagbasa pinaagi ni propeta Isaías. Nasuko siya ni Akas kay giingnan siya sa Ginoo pangayo og milagro kay milagrohan ti ka. Di man siya mangayo kay ang iya manghuna-huna, oy di nako suwayon ang Ginoo. Iya tong huna-huna. Mo tong niingon si propeta Isaías, dili pa igo nga imong hasulon ang imong isig katao, hasulon sa nimong Ginoo. Kay kini magong atong panghuna-huna nga igsuon sa atong pagsigig paningkamot nga matuman ni makahasol sa atong isig katao. Kasagaran ba? Pareha ni President Putin, gusto niya nga ang Ukraine maangkon gyud niya. Nakahasol niya si Kuansad, si Zelensky, gusto po siya nga maka-independent siya sa fold sa Russia ang Ukraine. Karon sa sige nilang gubat nakahasol, di ba? Niya ang Israel o kining Hamas dito sa Gaza, sige sa silang tuman sa ilang gusto gyud na ilang gihuna-huna, nakahasol og dako kayo sa kalibutan. Hilingay mong tupad. Nawa ka makahasol ron sa imong silingan. Na. Daghan na to nakahasol
Nga naman, tungod ana na ang igusto jud ka nga dako yun ang imong nataran sa imong balay, imo dayong kuralon. Unya kay ang agianan sa imong silingan, maapil man imong kural kay imo man sad nang yuta, wa na sila'y agianan, nakahasol na ka. Tungod lang anang imong hunahuna nga luag yun ang imong nataran, dako kayong imong loan, pero gamay kay agianan imong silingan, di gani hapit kaagi ang lungon. Di kaagi ang lungon. Kay hapit na lang magtakilid ang imong silingan, agi anang agianan sa imong kural, kay ang imo sang atbang nangural man sad, gikonkreto ra ba, mura na intawag mga ok-ok nga manod ang mga silingan nga magtakilid na hapit. Nya di jud ka utanaw ana, tutinambid ka dito sa imong loan, sige ka ditong pamutang anang imong mga orchids, mga kuan nindot kaayo, imong mga halaman kunuhay, pero imong silingan di nagahapit ka ginhawa, muagi anang taliwa, anang kural nga simento gaana inana. Nga way batasan. Da. Be. Kinirong namalit na tog slots, nakahasol din na to, perting lipaya na to kaning namalit og slots, pero ibutang sa imong unahuna, di ko mo palit kay tigumon gyud kuning kwarta nako, tigumon gyud kuni. Sayang kayo ang 500 kung akong ipalit og slot nga SBF dag ni Father Siano. Sayang kay akong 200 nga ipalit nako anang DCHS para sa pista nilang Father Siano sa ilang parokya. Sayang. Kining 700, sayang kay ni. Ako ning tigumon. Tanawa, makatigom kag tag 700 ang adlaw, di inigtapos tuig, pila na imong matigom? Pila na? I-multiply og 360. Nama mo'y cellphone. Bugo magitas math. Sayong ra na kwentahon napo katag kuan, napo katag 700 pila? 70,000 times 3 o times 4 kay o times 3 kay tuluman ka na po ang usa ka buwan. Pila na 210,000 o di day 7,000 times 3 21,000 nya times 10 pila man 210,000 nya pun-ani mo og lain nga 42 kay na pa may duha ka buwan di 53,000 o na kay 250,000. Unsa may sunod nimo, natigom na mo na nimo, kulbaan na sad ka, hala asa kanina ko i-invest no, astan og mukuan kana ganing naay mukawat ani, isuod ko ning bangko, pastan sa masira ang bangko, di na ni nako makuha, asa ka ko ni ibutang. Halain na sad kang tigom na sad ka, imong gibutang og bangko, tigom na sad ka, pagkasunod tuig nahimo ng 400 kapin, hapit na mo 500,000. Ingon sa unsa kay akong ipausab sa balay, unsa kay akong projikon, unsa ka libog na imong projika, imong balay, imong ipa-extensyonan, mo gasto mag 2 million. Nya 500,000 pa man ang imong kwarta, mag-loan lang ko sa kana ganing 1.5 million, nag-loan na ka. Ana, dako na imong balay. Karon, ang problema na sad, ang imong bayronon sa loan, tigom na sa kagmaayo. Ana, uy, di amay nasakit nimong anak, ari kang San Vicente, pa-blessing kang Father Siano, pag-blessing, hala, ni grabe na noong sakit, kaya wak man ka mo palit og slot, hala, ni grabe na ang sakit. Di, nagkautang-utang na ka para sa ospital, hilak na ka, lohod na ka diring San Vicente. Ingo San Vicente, kadako atong imong gitigom, imo rang ipa-extend sa imong balay. May sa nona, kay dako na kaghayaanan sa imong anak. Yung father ba, musangko yung panungo. Nga naman, di na tinood, nga kinintanan natong paningkamot nga tawhanon, mga lumalabay ramani, wa man ni kapuslanan. Pero ang kaning namalit na tog slots nga mo'y hinungdan nga nakatukod ta nirong atong kumbinto nga napay dakong bayronon.
nakahatag og kalipay. Way tao karon nga mag-anhian sa una dinhi sa San Vicente Ferrer dinhi sa atong lugar na dili musiga ang mata sa kahinangop nga mutan-aw sa nahitabo ron sa atong palibot, di ba? Abisa ka mong taga dinhi. Ako bago ra man ko dinhi, mga 5 pa man ko katuig dinhi. Mura magani kog mahingang ha, makaana mi ko. Ko katuo da. Adako kay na atong grounds diha. Purting lingawas nagsumba gabi. Laina ra bagi pang sulob sa uban. May kay sige tanaw. Pastan gid nila sa sus pader may ning do na gid dako kay lugar dinhi, dako kayo ni nga crowd sa kana ganing amo rong sumba kay adto Miss Jim magbuot mi dito nya gamay ra kay tanan kani dinhi huygo gid sila. Ana nindot kayo nakalipay na ta sa mga tao. Ambot og katong nagsumba na malit ba katong slot. Nindot magatuslag mga attire. Ana, pero dili na namo importante. Nakalipay tas katawhan ngano man kay inyo manggihatag ngadto sa simbahan ang gipangayo sa Ginoo kaning slat-slat. Pila na may atong slat karon. Ang atong SBF dag San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na natayhalin nga 18,237 ka slots na apay 41,763 ka slots nga available. Nya ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS para ni sa atong pista karong Sabado sige na taggasto ani na natayhalin nga 15,433 na pay 14,567 slots nga available tag 200 pesos per slot. Mahurot ka ni karong pista? Ambot lang. Naapatay 22 slot challenge nga tag 4,400 na nasa tay 261 ka 22 slot challenge nga nadawat as of yesterday. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Atong pakpakan ang Ginoo. Mo ni sila mga liwat ni Maria, mga liwat ni San Vicente Ferrer. Kanabang dili mo undang sa pagtabang sa katilingban nga nagpromote og pagtuo, nagpromote og kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Dagko kay taggasto aning gubat, dagko kay taggasto aning prostitusyon, dagko kay taggasto aning drug addiction, labaw na gyud nga dagko kay taggasto aning graft and corruption, dagko kay taggasto aning atong mga sugal ug uban pa nga nakadaot sa katilingban. Worth lang gyud nga mogasto sad ta, dili kay dako pero niining mapuslanon nga mga buhat. Mo nagduna mo'y kwarta nga extra ay mo pagsigtigom sa may buhaton ipaambit gyud. Na inangutanan nako, Pader, unsaon man nato gyud nga everyday tagaan gyud nato mahatagan gyud og first priority ang Ginoo. Di ka mo kuno be. Lingi ay mong tubag, ay mong tupad ing na priority nimo ang Ginoo. Ako simple ra kay kog tubag niya. Unsa may akong tubag niya? Kanang nas babaw. Kanang prinsipyo ni San Vicente Ferrer. Nako ang akong patron diri sa parokya na ay prinsipyo nga nindot kayo. Ikaw no, ibasaha ko ninyo. Ready, go. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Bisan unsay imong buhaton, huna-hunaa kanunay, dili ang imong kaugalingon, kung dili ang Ginoo. Kung maghimo kag balay, huna-hunaa para na sa imong kaugalingon o para sa Ginoo. Kung maghimo ta dinhi og mga projects para ba ni pagpasikat sa akong kaugalingon o sa atong kaugalingon
o para ni sa katilingban sa Ginoo. Kay ang ato na ganing gibuhat para nagis atong kaugalingon, di na para sa Ginoo, magkagubot kita, makahasol ta. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang atong Pangulong Pari ni gamit og lawas aron pagluwas sa katawhan, dili lawas aron paglaglag sa katawhan. Siya nay giandaman og lawas aron pagluwas. So kining atong lawas para ni pagluwas sa atong isig katawo. Mao nay mindset of God. Ang atong lawas para pagluwas sa atong isig katawo. Gilain na sang lingi sa imong tupad be. Ingna siya. Sugod karon, isabat nako. Sugod karon, kining akong lawas, ako na ning iluwas nimo. Ana. Kay kanang imong lawas, sige lang ang ato hinong lawas, mao manoy atong luwason. Kusog kitang muluwas atong lawas, dili di ay. Sa prinsipyo di ay sa atong Ginoo, giandaman ti ka og lawas aron imong iluwas sa imong isig katawo. Mao sa na ang lawas ni Maria nahimong agianan sa kaluwasan. Mao sa na ang lawas ni San Vicente Ferrer hangtod karon bisag patay na siya, nahimong agianan sa kaluwasan. Ang ato sa tang lawas maagianan untas kaluwasan ug usas paagi ana pamalit og slat. Ikaduha, pangalagad sa imong silingan. Bisag wa kay kwarta, alagari imong silingan. Limpyuhi ang ilang balay, limpyuhi ang ilang kanal, limpyuhi ang iyatong palibot. Dili kay magsagbot-sagbot sa palibot. Sipsipi ng mga daan nga gagmay kaayo nga mga tusok ng atong naong ana mga kugon o mga hagunoy diha. Kay wa gini sip-sip, sige lang agi musuot lang sa drive sa balhabal. Di gyud kasip-sip. Nahimo ng blind curve. Adto na sa hawanan kung nanay mga bangga, nanay mga tikangkang dito. Di ba? Kanang imong agianan sa imong silingan, padaki. Huwag napakay lugar diya, iatras ang imong koral, padaki. Nya, simintuha ang ilang agianan para dili lapo kaayo. Di sa sila mga dagma. Karon gani ato na maganang gi-espalto diha. Dako kay tagasto ana. Nganong gaspalto man ta? Kay abog kaayo sa mga manimbahay, musimba, abog kaayo. Atong gispalto. Natay bayad, wapa. Pilay gasto ana karong bag-o natong gispalto diha sa atong ground of diri ari kay perti na sang abuga diri sa parkingan. Niabot naghapit mo 900,000. Wa patay budget ana. Kay wa ginas plano pero gikinahanglan aron dili kayo maabog ang ato mga bisita. Di ba? Nya, sa metong buhaton, palit ra gyud slot. Sayon ra na kitang tanan ang ako rong subscriber sa YouTube channel 188,000, mamalit lang nagtag 700 pesos ang tanan hangtod karong Sabado. Okay, 188,000 times 700. Pilay abuton ana. Di lagi mo ka kwenta. Sige na. Nindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nya inig-ingon nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, muhunong ta o mamalandong. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, muluhod sa tagkadiyot, mamalandong tas pagkataos Ginoo pinaagi ni Maria. Manindog na tao ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit,
ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikalimang adlaw, pag-ampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, maghuhukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtudlo ka sa manalaban ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali ug paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot mo sa tumang kamatinud-ano niya sa pagwali ug daghan uyamot nga mga tao ang napukan ug napugdaw gayud sa yuta. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga tungod sa mga pahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom. Mahimo unta nga mapatig gayud sa akong kalag ang santos nga kahadlok kanimo, aron dili na ako makaako sa pagpakasala kanimo, ug kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa Britanya, ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan ug sa pila ka adlaw dili na siya makahimo sa pagtulon sa tubig. Sa huna-huna sa ubang mga tao, patay na siya, kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tao nga patay na. Ang mga tigulang nga mitambong kaniya, misaad nga modangop sila kang San Vicente. Ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Sa hilom, nga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga sama kang Birhen Maria, ang mga matuuhon, mamahimong mapaubsanon ug mapaminawon sa pulong sa Dios, ug labaw sa tanan mo bansay niini, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga dinasig sa panig-ingnan ni Maria, ang atong mga pangulo sa politika, maminaw sa tingog sa ilang konsensya, ug sa mga tingog sa ordinaryong mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga sama kang Maria, ang mga batanon manggihatagon sa pagtubag sa tawag sa Dios, sa pagbudlay alang sa gingharian, isip kaparian o kababaynaan, ug kalalakinan nga gilain o gibalaan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga ang kalibutan nga naa sa krisis ug halayo sa Dios, ang kabataan
makakaplag og kahulugan ug kalipay diha kang Kristo nga buhi ug nagdalag kabatan-on sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamalunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga isip inahan sa Dios, diin giharong ni Maria ang iyang kaugalingong mga pangutana ug kalisdanan sa iyang pagkabatan-on. Iya usab untang bag-ohon ang kabatan-on sa simbahan, pinaagi sa iyang mga pag-ampo ug sa iyang inahanong presensya. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang matuohon nga may panaw na niining kalibutana, makatagamtam na sa kalipayng dayon, uban ni Maria dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kapos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugod nga sa iyang paningingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaman ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaman ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaho. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaho. Ang Birhen o si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamunan siya misan, sa pagkatao mo nga bulan, ug sa kalipay ginabanto, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglao. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdait paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Dios nga makagagahom dawata ang halad sa imong simbahan sa among paghandom sa iyang sinugdan diha sa pagpakatao sa imong bugtong anak magmalipayon unta nga magsaulog kami karon niining sakramento sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa solemnidad sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
Ngangayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kaladon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, lawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa atak na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, nangamoyo kami, liguna dinhi sa among kalag, ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo, aron kami nga nag-ila sa pagkamatuod nga Dios ug matuod nga tao, kaniya nga gipanamkon sa mahal nga Birhen Maria, mahimong takos sa pagdangat sa kalipay nga way katapusan, pinaagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Nya mahitabo ra ni nato kung sama ni Maria gamiton gid nato ang atong mga lawas alang sa kaluwasan sa atong isig katao. So salamat sa mihatag o paambit sa ilang lawas aron mo alagad nato karon ang atong mga pilgrims
ang Kofradia, groups 1 to 3, ang atong love offering assistance, ang atong mga San Vicente Ferrer Parish staff, ang atong Divine Mercy, ang atong mga PIMAG, ang 2,000 Hail Mary, ang Key of C, ang atong mga members sa FLA, ang Couples for Christ Choir, San Vicente Choir, Love of God Community Choir, Divine Mercy Ecclesial Community, o ang Corva Construction. Masipang pakpak kanilang tanan sa atong mga pilgrims. Para sa atong pasalamat sa atong singer, si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista, si Brad Matias Baguio, niya ang atong lectors, Sister Lobelia Colina o si Sister Alfia Pitugo, o ang atong mihimo sa mga formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Pedro o Mrs. Cristina Monticalvo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Unya, karong gabi ighuman sa atong misa with Father Mar Vincent Balili, rektor sa Seminaryo Mayor, na atay folk dance competition. Ang iya aning asa man ni nato held di ay dinhi o dito sa gym. Tanaw-tanaw lang niya mo gasa ang venue dinhi sa ato mang gym, pero basin og sa Purok ba ni katuning sa Purok ay o dinhi gihapon sa tong grounds. Kay nihangyo dito si Sister Ilay, Sister Cirila mantuhak nga dinhilang sa tong grounds kay daghan-daghan kuno ang folk dance, pasabot balik yapon atong mga cultural dance atong gi-revive, mga purok na ni dinhi sa to San Vicente, ato sa ning saksihan sila. Unya inig ka advance lang pahibalo, inig ka ugma Tuesday ang atong night kay basketball exhibition game between sa Ateneo de Cebu o UV adto ni sa atong gym nya. Inig day 7 sa Wednesday ang atong night ana mao ang Miss Tourism. Ambot ugasan ning venue ani beauty pageant dito gyapon is gym gyapon nya. Ini ka Abril 11 mao ang atong foot procession, inighuman sa atong 6 PM nga 8 novena mass. Unya mosunod dayon ighumas procession ang basketball exhibition game between UV o UC adto ni sa gym. Ika Friday, Abril 12 mao ang atong blessing sa atong new convent or new rectory, parish rectory with Archbishop Jose Espalma, ug ang iya sang misa sa ika-9th day nato dinhi sa atong novena. Nginiguman anang maong misa, dunay concert ang Sweet Notes anhi sa atong grounds. Ang ticket tag 200 pesos. Ambot na pabay available kay first come first serve ra ni siya ang atong ticket. Ini kapista pohon mao ang atong misa sa Pontifical Mass with Bishop Midifil Bilyones, ang atong auxiliary bishop sa Sugbo. Unya alas 10 sa buntag inighuman na ni ana na dayon tay barrio fiesta diha sa atong kaning kuan parking area. Magtigom diha ang mga chapels together sa ilang barangay officials nya. Kada barangay naa sila'y andamon nga pagkaon ang gidonate sa atong parokya
tagurha kalitson kada barangay ang atong ihatag in addition silang pagkaon. Nya sigon sa gikasabutan namo sa mga barangay kapitan nga inigumas misa ang pagkaon sa atong obispo, sa mga pari, sa pastoral council, finance council officers, sa atong mga barangay officials, o barangay kapitan, o atong LGUs nga muanhi, kay muanhi man si Mayor Aljo ana, ari diri sa atong bag-ong konbento sa atong social hall. Niya dayon ang tanan nga mga barangay councilors mao'y mo manage sa pag-entertain sa mga tao diri sa pagpakaos paniudto together with chapel officers. Mao nay atong division of labor. Ang mga kapitan arita kuyog tas obispo ug sa ato mga LGUs niya ang mga barangay councilors ari mo sa inyong mga barangay chapels nga mga kauban o pag-entertain sa tanang tao para sa paniudto. Hinauton tato na siyang kagabi ana tagaan sa kalipay kuno mga batanon mag-disco sila dito sa gym. Ang ato sad nga hawahag ninyo padayon mos pamalit sa ato mga slots is BF DAG 500 pesos o sa DCHS 200 pesos. 700 pesos ragid ni siya. Bisag nakapalit na ta, mubalik tag pamalit aron mahurot ni kay ubay-ubay pa ang atong balanse. Sa ato sang litson 16 slots man to tag 15,000 na natay 13 slots nga nadawat, tulo na lang ka slots ang kuwang. So napamudhay 15,000 para sa atong litson. Palit mo aning maong slot para daghantag ikahatag ngadto sa atong mga barangay or barrio fiesta. Nya pahibalo nga ang Couples for Christ magpahigayon og Christian Life program karong Abril 20 adlawng Sabado anha sa atong FLA office. So kamo mga couples nga wa kaagi ani pangapil mo kay para ma-enrich gyud samot ang inyong panagtiayon. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer ug sa mahal nga Birhen Maria. Palambuo nato ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Masipang pakpak sa Ginoo, sa mahal nga Birhen ug ni San Vicente Ferrer.